Mga kapuso, a little of everything. Mamahimong mukaon sa tanang lamiang pagkaon basta dili lang kuno palabihan ning panahon sa Pasko. Kini ang pahimangno sa mga eksperto. Atong sayran sa report ni Alan Domingo. Walang to karon ang Christmas party diin gibayang sa talad kananan ang unlimited buffet sa mga pagkaon. Subay nini may pahimangno ang National Nutrition Council sa mga tawo nga hinahinay lang aron dili mamiligro ang panglawas. Matod sa NNC officer nga pwede ra mukaon sa bisan unsa basta dili lang pasubrahan. Dili matod pa himuong excuse ang okasyon aron ipadaplin ang diet. Na at least inani kadako no sa atong pinggan ang rice or ang mga carbohydrates. In short, dili pwede rice ni pasta ni. Dili lang ang rice ang nagpasta. One side only. May pahinungdom usab ang NNC nga dili lang kalimpios pagkaon ang siguraduhon kung dili apil ang mga utensils o gamit sa pagpangluto. Bisan og safety na ang mga niluto pero ang gamit sa pagkaon wa kaayo masigurado nga kontaminado makaapekto gihapon kini sa lawas sa tao. Ato lang jud i-make sure jud na ang ato ang mga kaning mga chopping boards, Yes. no, tataran, dapat siya different jud sa ato ang mga fresh, ang mga meat ug ang mga vegetables. Kana jud ang una sa tanan. No, so that's kanang kuan para dili siya mag-contaminate. Kauban si Clifford Lumayag, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.